Mayong adlaw, atong hisgutan karon ang mahitungod diining larawan. Unsa ang larawan nga gisugo sa Dios ug unsa ang larawan nga gidili. Okay, so mao kini ang pagtudlo sa atong simbahan. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang larawan ni Kristo ug sa iyang inahan nga berhen ug sa ubang mga santos kinahanglan nga batunan ug huptan labi na gayo diha sa simbahan. Ug ang igo nga pagtahod ug pagpasidungog ihatag ngadto kanila dili tungod kay gituuhan nga sila dunay gahom o bertod nga tungod niini sila pasidunggan o bisan unsa nga pag-ampo himuon ngadto kanila o bisan unsang pagsalig ibutang diha kanila sama sa gihimo kaniadto sa mga pagano nga nagbutang sa ilang paglaom ngadto sa mga Dios apan tungod kay ang pagpasidungog nga gihatag ngadto kanila gipahinungod ngadto sa ilang gilarawanan. Busa pinaagi sa mga larawan nga atong gihagkan ug diin sa ilang atubangan kita muduko sa atong mga ulo o muluhod, atong gisimba si Kristo ug gipasidunggan ang iyang mga santos kang kansang sama ilang gilarawanan. Larawan ni Hesus, ni Santa Maria ug sa mga santos nga si Jose. So ani ang mga pagsupak. Gidili sa Dios ang paghimo sa bisan unsang larawan ug pagyukbo ngadto kanila. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga na ilalom sa yuta. Ayaw pagyukpo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Exodus 23:5. Ikaduhang pagsupak, ang pagkulit sa mga larawan nga samag dagway sa lalaki ug sa babay gidumtan usab sa Dios. Ayaw kamo paghibog mga larawan nga inyong simbahon, larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o sa babay. Deuteronomio 4:16-22. Ikatulong pagsupak, lakip ang pagprosesyon sa mga larawan, gisaway usab sa Dios. Ang mga tao mihatag sa ilang plata ug bulawan ug nagsuhol sila og platiro aron himuon kining Dios ug ila kining gisimba. Pasano nila kini og dadon, itungtong nila kini sa butanganan niini. Isaias 46:6-7. Ikapat ka pagsupak, gipanghimaraot sa Dios kadtong nagsimba og mga larawan. Ang ilang mga Dios hinimo sa salapi ug bulawan, mga binuhat og tao, may mga baba sila apan dili makasulti, may mata sila apan dili makakita, may mga dalunggan apan dili makadungog. Ang pagbuhat ug misalig kanila mahisama unta sa mga Dios nga ilang gibuhat. Salmo 115:4-8. Ikalimang pagsupak, ang pagka-Dios dili kabuhatag larawan nga hinimo sa kabatid sa tao. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato una-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan, plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahana sa tao. Buhat 17:29. Ikaw ano mga pagsupak, matud pa ni San Pablo nga kadtong nagsimba sa mga larawan dili makasulod sa gingharian sa langit. Ginaingon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon kay ang mga tawo nga makihilawas nun o nagsimbag mga Dios dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unang Korinto 6:9-10. Ikapitong pagsupak, ang dulngan sa mga nagsimba og mga Dios mao ang impyerno. Kinaingon, apan ang mga talawan, ang mga mabudhion, ang mga nagsimbag Dios ug ang tanan mga bakakon mahiagom gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pinadayag 21:8. Mga kaigsunan, ani ang tubag. Ug bag-o kita mo padayon dito sa tubag, mas maayo siguro nga i-record ninyo katong mga pagsupak kay dito sa tumoy nga bahin. Bago kita magtapos, tubagon na to ang tanan nga mga pangutana. Teksto for teksto. So ania ang atong tubag. Ang mga pasahe nga gitudlo sa unang tin-aw nga gidili sa pagsimba sa mga Dios. Apan unsa man kining mga Dios, si San Pablo naghatag kanato og tukma nga kahulugan niini. Nahibalo kita nga ang Dios nagrepresentar sa mga butang nga dili tinuod. Unang Korinto 8:4. Busa, pinasukad niini nga kahulugan ang mga larawan ni Kristo, ni Birhen Maria ug sa mga santos dili matawag nga Dios tungod kay kini sila nagrepresentar man sa mga butang nga dunay tinuod nga pagkamao. Apan dili buti pasabot, ingon nga nagrepresentar ang mga imahen sa butang ng mga dili tinuod. Dios na ang mga imahen. Ang Dios mausab kadtong mga larawan nga giisip sa Dios giisip nga Dios o dunay gahom ni adtong nagsimba kanila. Muluhod sila og mosimba niini, magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Isaias 44:17.
Alang kanato tin-aw nga atong nasabtan ang gitudo sa Santa Iglesia nga ang mga larawan walay gahom o bertud sa ilang kaugalingon kundi mga representasyon lamang sa mga binuhat nga atong gipahinungdan sa atong pagpasidungog. Diha sa Biblia ginganlan ang mga Dios nga gisimba sa mga pagano. Gihimo niya kini kay gisalikway man ni Salome ang Ginoo ug nagsimba siya kang Astaroth, ang diyosa sa taga Sidon, kang Camus ang Dios sa Moab ug kang Mulok ang Dios sa mga Amonihanon. Unang Hari 11:23. Mao kinang katapusan sa mga Dios sa Babylonia. Kaniadto gisimba si Bilog, si Nibo. Ang maong mga Dios wala makaluwas sa ilang kaugalingon. Isaias 46:1-2. Ug sa pagkasayod sa mga tao sa Asdub sa nahitabo, miingon sila, ang sudanan sa kasabutan sa Dios sa Israel kinahanglan ipahilayo, kay iya kitang gipaantos ingon man si Dagon nga atong Dios. Unang Samuel 5:7. Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios nga si Mulok, ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios nga si Ripan. Sila mga Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Buhat 7:43. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang likawnyanhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao ug ilang gianggaag si Bernabe ug Hermes si Pablo kay siya man ang tigpamaba. Buhat 14:11 ngadto sa 12. May usa ka platiro nga ginganlag Demetrio nga namuhat og mga modilong plata sa templo sa diyosa nga si Diana. Buhat 19:24. Kining maong mga larawan sa mga bakak nga Dios o diyosa mao ang gidili sa Dios sa pagbuhat ug pagsimba kanila. Apan sa laing bahin ang Dios nagsugo sa iyang katawhan sa pagbuhat og mga sagradong larawan nga maoy tigpahinumdum kanila sa iyang presensya. Sa isikatumoy sa takub sa dahon, paghimog duha ka kirubin nga bulawan, usa sa isikatumoy niini. Himuak kini nga unay gayud sa takub. Kinahanglan nga ang kirubin magabukhad sa iyang mga pako aron ipandungan sa ilang mga pako ang takub. Magatubang sila nga magtan-aw sa takub. Makikita ako kaninyo didto. Sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa ibabaw sa sudlanan, ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawan sa Israel. Exodus 25:18 ngadto sa 22. Ang Dios nagsugo sa iyang katawhan sa pagbuhat og mga sagradong larawan nga maoy tigpahinumdum kanila sa iyang presensya. Gisgutan kini ni San Pablo diha sa Bag-ong Tugon. Ibabaw sa sulanan didto ang mahimayaong mga binuhat nga nagkahulugan sa presensya sa Dios ug gipandong ang mga pako sa mga binuhat sa dapit diin adto pa sa lua ang mga sala. Hebreo 9:5. Ang templo sa Dios sa daang tugon gidayan-dayanan sa mga linilok nga mga larawan. Gihalupan niya ang tibuok templo og bulawan, ang mga sagunting, mga bakanan, mga bungbong ug mga pultahan niini ug gidibuhuan niya mga kirubin ang mga bungbong. 2 Crónicas 3:7 Kamajis. Gihulagway usab ang sulod sa templo sa basahon ni propeta Ezekiel. Ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa mga palmera ug sa mga kirubin. Matag kirubin may duha ka naong, may naong sa tawo nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid ug ang naong sa usa ka leon nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan. Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Ug ang Dios nagpili sa maong templo diin siya simbahon. Bantayan ko kining dapita ug andam ako sa pagpatalinghog sa pagampo nga himuon dinhi. Karon gipili ko kining templo ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa hangtod. 2 Crónicas 7:15 ngadto sa 16. Si Moises gipahimog bitin. Dihay panahon nga ang Dios miluwas sa iyang katawhan ginamit ang kinulit nga larawan o giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang niya kini sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang
hipaakag bitin mo tan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Numeros 21:8 ngadto sa 9. Apan sa dihang gisinayop pag ila sa katawhan ang maong larawan sa bitin, gipaguba kini sa Dios. Gidugmok niya ang halas nga tumbaga nga hinimo ni Moises, kay hangtod ngadtong panahon na ang katawhan sa Israel nagsunog man og insenso ingon nga halad niini. Ikaduhang Hari 18:4. Paglabay sa panahon, ang katawhan nakapamalandong sa matuod nga kahulugan sa maong hitabo sa ilang kasaysayan. Sa diha nga ang makalilisang og mangtas nga mga bitin mihasmag kanila tungod sa kalala sa ilang hilo, wala magdugay ang imong kapungot, ingon nga malaglag ang imong katawhan. Kini kagubutan milungtad lamang sa mubo nga panahon, ingon nga usa ka pasidaan. Unya gihatagan mo sila sa usa ka maayo nga simbolo, ang tumbaga nga bitin aron pagpainundom kanila unsa ang gipangayo sa imong balaod. Kung ang usa ka tawo mutan-aw niya itong simbolo, maayo siya sa kalala sa pinaakal sa bitin, dili tungod sa iyang nakita, kundi tungod kanimo ang manluluwas sa tanang katawhan. Kaalam 16 city nga 5 ngadto sa city. Sa kasaysayan sa Israel atong makita nga gipatahod sa Dios ang mga balaang adlaw, bulan, butang ug dapit. Matngunin ninyo ang akong mga adlawng ipapahulay ug tahuran ninyo ang akong sanctuaryo. Leviticus 19:30. Ug kining sanctuaryo mao ang nahimutangan sa sudlanan sa kasabutan nga dunay larawan sa mga kirubin. Ang dapit nga labing balaan gibuhatan niyag duha ka kirubin nga metal ug gihal-upan niyag bulawan. Nagtindog ang mga kirubin nga nagatubang sa kinadak-ang bahin sa templo. 2 Crónicas 3:10 ngadto sa 13. Si Josue ug ang mga pangulo sa Israel nagampo nga naghapa atubangan sa sudlanan sa kasabutan. Tungod sa kasubo gigisi ni Josue ang iyang bisti ug mihapa sa yuta atubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabi. Josue City 6. Dunay higayon nga ang usa ka tawo wala mutahod sa sagrado nga butang gisilutan sa Ginoo. Ug sa pag-abot nila sa giukanan ni Nakon, gigunitan ni Usa ang sudlanan sa kasabutan ug nasuko ang Ginoo kang Usa. Gipatay siya sa Dios tupad sa sudlanan sa kasabutan. 2 Samuel 6:6 ngadto sa city. Si Hosias nga gimanduan sa Dios sa pagbungkag sa tang Dios sa usa ka dapit, wala niya iapil paglumpag ang monumento sa usa ka taong balaan. Ikaduhang Hari 23:15-18. Kadtong namuak sa mga sagrado nga larawan sulod sa templo, giisip nga mga kaaway sa Dios. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay, o gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga mga may dibuho. Salmo 74:4 ngadto sa 6. Ang sagta iglesia nag-auhag sa paggamit og mga larawan tungod sa daghan niining kapuslanan. Giingon, kining mga balaang butang ug kun inyo kining atimanon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kaalam 6:10. Ug dili alang sa walay kapuslanan nga gihatagan sa Dios ang tao sa katakos sa pagkulit. Exodus 35:31. Una, ang mga sagradong larawan nagdayan-dayan sa templo sa Dios. Salmo 144:12. Sama nga ang templo sa Dios sa daang tugon, gidayan-dayanan sa mga kinulit nga larawan, mauusab ang atong mga balay alampuanan karon. Ikaduha, ang mga larawan magamit sa pagtudlo sa mga Diyos nung kamatuuran. 2 Timoteo 2:15. Dako kini kapuslanan sa pagtudlo sa mga bata o sa mga tao nga dili makamaong mubasa o kadtong mga tao nga dili makadungog. Ikatulo, ang mga larawan mapahinumdum nato sa Dios o sa mga balaan. Hebreo 9:5. Inig-sulod nato sa simbahan nga puno sa mga sagradong larawan, matuboy ang atong hunahuna ngadto sa mga langit ng butang. Ikaapat, ang mga larawan ayuda sa pagpamadlong. Pilipos 4:8. Daghang balaanong sentimento nga mutubod sa atong pagbati inig-sulod nato sa mga larawan nga naghulagway sa mga pagpasakit ni Hesus. Ikalima, ang mga larawan nag-agda kanato sa pagsulod sa pagsunod sa panig-ingnan sa mga balaan. Hebreo 13:7. Ang larawan sa putli nga kasing-kasing ni Maria nagpahinumdum kanato sa gisulti ni Hesus nga bulahan ang putli kasing-kasing kay makakita sila sa Dios.
Ikaunom, sama nga atong mga nasudnong bayani atong gipasidugan pinaagi sa pagbarog og monumento alang kanila sa samang paagi ang mga santos atong gibuhat taglarawan aron pagpasidungog kanila. Sirach 44:15. Tubag 1. Ang gidili sa Dios sa Exodus 23 ngadto sa 5 mao ang pagbuhat sa mga larawan sa mga bakak nga mga Dios og ang pagyukbo ngadto kanila apan wala maapil sa gidili sa Dios kadtong mga larawan nga iyang gipabuhat sumala sa Exodus 25:18-22 ug sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Tubag 2. Ang dulumtanan sa Dios nga gipasabot diha sa Deuteronomio 4:16-22 mao kadtong mga larawan sa mga Dios nga samag dagway sa lalaki sama ni Mulok unang hari 11:33 ug babay sama ni Diana buhat 19:24. Apan dili ang larawan nga samag dagway sa tao nga gikulit sulod sa iyang templo. Ezekiel 41:19. Tubag 3, ang gisaway sa Dios nga pagprosesyon diha sa Isaias 46:7 mao kadtong labot sa mga Dios. Isaias 46:1-2. Apan dili ang pagprosesyon sa mga sagrado nga mga larawan nga gihimo sa iyang katawhan. 2 Samuel 6:5 o Josue 6:1 ngadto sa 7. Tubag 4. Ang gipanghimaraot sa Dios diha sa Salmos 115:4-8 mao kadtong katawhan sa ubang mga nasod nga nagsimbag mga Dios ug wala mo ila kaniya. Salmo 115:2. Apan kadtong namuak sa mga sagrado nga larawan diha sa templo sa Dios iyang mga kaaway. Salmo 74:6-8. Tubag 5. Ang pagsimba sa Dios sa Espiritu, Juan 4:24, wala magpasabot nga dili na mugamit og mga larawan kun dili nga ang atong hunahuna atong ipahiuyon sa iyang kabubuton. Roma 12:1-2. Ang pagsimba sa Israel matuod nga pagsimba. Roma 9:4 ug migamit silag mga larawan. Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Tubag 6. Diya sa buhat 19:29 nga gisultihan ni San Pablo mao kadtong mga pagano dito sa Atenas nga nagsimba og daghang mga Dios. Buhat 17:16 nga naghuna-huna nga ang pagka-Dios anaa sa ilang mga larawan. Apan si San Pablo nagtuusab nga ang mga larawan naglarawan sa presensya sa Dios. Hebreo 9:5. Tubag 7. Ang gisaway ni San Pablo diha sa Roma 1:23-24 mao kadtong mga pagano kansang pagsimba sa ilang Dios naglambigit usab sa paghimo og malaw-ay nga mga buhat. Walay labot dinhi ang husto nga paggamit sa mga larawan diha sa pagsimba inubanan sa tinguha sa pagpahimuot sa Dios. Tubag 8. Diya sa unang Korinto 6:9-10 ang giingon nga dili makasulod sa langit mao kadtong nakasala og idolatry kung pagsimba sa mga bakak ng mga Dios nga dili naggamit sa mga larawan sa hustong paagi diha sa pagsimba iconolatre nga maoy gibansay sa katawan sa Dios. 2 Kronikas 3:3 ngadto sa 10. Tubag 9. Ang nagunang mga tubag igo na usab sa pagtubag niini. Pagtulunan, kinahanglan nga atong tahuron ang mga sagrado nga mga butang ug dapit nga gihalad alang sa balaan nga mga katuyuan nga mopahinumdum nato sa Dios o sa mga binuhat sa langit. Sa atong pagsudong sa mga sagradong larawan atong iampo ngadto sa Dios nga makasunod kita sa atong Ginoo ug sa mga santos nga gilarawanan niini. Ato sab nga tahuron ang dignidad sa atong isig katawo nga sama kanato gibuhat sa larawan ug panagway sa Dios. Daghang salamat.